Paminaw na lang dito. Dear Idol! Dugo! Oh, Oh, indah ya. Mata diri. Unan sa tanan, gusto na ko mutibaya og may buntag sa akong mga silingan dinhi sa may Jerome Agdao. Di ba nagasuroy makadanin-tanini? Okay, naman ko yung mga ikagaw diha. Nagkapatid ko friends. Kitanta mo ni Dagol diri sa una. Okay, doon ba na ilang balay diha? Nagkapatid siya friends. Ako din si Joy. Ani mo guna siya dolanday. Nagbakasyon ko sa mua sa Tubigon, Bohol. Tubig. Samtang tuwa ako dito sa Bohol, nalingaw ko pangutkot og kamote, balanghoy, gabi, karlang, ug uban pa mga kutkutonon. Puta ko, be. Nakoy igagaw nga si Berting. Iya kong ginada. Labi nagnaisayawan sa mua. Muna mo uban pug ko. Yawat na lang makakita na taog. Kanang giingon nila soulmate. Uga tutungura. Dailhan ako si Jasper. Usa ka PO1. Pero wa pa siya nahuman. Og din na nagsugod. Agap doon sa ako kinaboy. Ay, tagsing ko na lang may gala. Tagsing ko. Ting, hindi mo ting. Tingnan mo ting. Ako sa kaniha gaw. Ano na, nagpalo-practice ako kung ano, nagkuwang ko dili. Ikaw ba? Imo nang kung ano na, style na to dili. Akot ka na sa kamuti. Libito ni mo yung kumingking. Pagka mailan na ni mo kung dakulang kamuti. Parehan ikaw, Hoy, ay kaneng, dili na kamuti, wala ng tiil. Mura ba kong kamuti ng imong, mura kong kamuti ng imong ikaw. Bahan ka na. Nana, pagkalot, pagkalot. Dili magpatakag kalot kay lain may magubguban niya, makagubguban. Lanmay niya. Pag umay mo kalot niya, ang kaliko kay nasayawan gaw.
Asa ba? Asa ba siyawan di pita? Sinahan. Di, sa ko nito kay kalibog na ko. Ato dito ka kay libog na daw. Pagkutang na ako ni Kamute, manalang. Ano niya, nahalin di. Pagkakuan ko, galibon. Dito ko itong uwag kung gusto. Ha, makakuha juga, makasayo na juga. Magaling ko. Gaw! Terang na kay... Kan... Sugo na nis ko, gaw! Lagi kau. Kanila ka, ako sa ng bakya kau, ha? Tara kau! Sakay atas ke baju putih di jalan kau! Tara! Tara, gaw! Come on, let's go! Di mo lang alam ang aking nadarama. Iniisip at minamahal kita. Noong araw pa ay inibig na kita. Mr. Disco, Mr. Disco. Bawat kilos mo. Gaw! Di na na, gaw! Lain may resbol gaw kay... Lain ang laki, lain budget. Ah. Di ka, lingkod. Diri kau. Ano bang ngit-ngitan di sekolah diri kau? Taliwa manisa. Taliwa mas kalbinhan. Ano kanina, gaw? Ay, kay kumpiyansa ka. Ting! Hey! Ting! Jasper, baby! Ting, kumusta? Kuliradoy! Isa ka ng pagsaw, di padpad! Yung baruka ka na rin ka dali. Wama ka kalibak taga! Oh, kini mong kauban. Kini mong kujob. Gagaw. Gaw! Basta gaw! Oy, ayo pa kaya kanita yung kagaw. Job juga na. Sekarang ka na sa kubadyo dyan na. Ting, basi mabigjan tani mong agaw, Ting. Layla mo. Just. Ah, Jasper day, Jasper. I'm Joy. Taga... Just call me Joy. Taga-asa ka, Joy? Naragyan sila. Naunahan. Kasi na pangutan na, mga tukas bay. Ikaw ba itong taga-Davao mo? Ni taga-Davao, Ting? Mani itong tikadabaw nga. Anong tuloy kayo gnawang? Bapa yung mga taga-Davao rin, no? Bapa mo na ka, Joy? Istoryahe. Plano yung ligay, bro. Istoryahe kayo bay. Dugay na ka sa Davao, Joy? Ano nagadugay? Nakabi. Ikaw itong inkantadang aninipot, Joy? Sigap-sigap yung bukas ng mata. Jaga na. Ninja rin mo matay ninja. Actually, mo sayaw. Palit ako pulang ribbon, Joy. Salinin sa cake ba? Brad, pwede ka naman na sayawan, Brad. Kaya naman sa ako. Usapan ni Brad, oh. Usa ba ni Brad? Kanyon. Eh, Brad, asa ka nakita mo kong Paris, Brad? Sige. Anthony. Joy, sayo to, Joy. Ay, kapresko ba ni mo? Adyo ba dyan ko jaga-jagay, ha? Sige, sige na. Alis na. Ano mo na sayawan mo? Gulit ko sa hawakin mo ikaw sa akong babaga. Hoy. Gulit sa hawak, ha? Basi sasampot ka mo, gulit. Lagi, sa hawak, lagi. Masagpaan ka na, ha? Lagi. Sige. Mapahagi na yung Joy. Adyo ko lang, spare kay. Ako sukseta ka. Dali na ba juga ko ibo laki. Labi na tinyo ko anan mga kuan. Kaneng tawag ko. Wapa. Dakot ko ni mo na. Di ko ba tipite. Di ka tikas pise. Paibuligin. Mo ginigana. Ciao. Gilayin kain ba? Mo Joy, ganahan ako sa imo. Bakit? Jaga-jagaan kayo ka ni mo. Kulata ka na ako sa gratis yan.
Still lives on and always stays. Ayo! Sana. Sana kau silong. Teng! Buras, buras. Aku berting rek, si aku berting. Jemur. Jemur si. Ay, Uy, may adlaw. uy, Jasper. Nasi, agaw berting mo na? Si ako Jasper. Kuwaran to. Ako, Jasper. Lakaw man to. Diyan siya nagkanto ha? Ito. Lunggo ka? Lunggo ka? Lunggo akong papa, akong mama, bulanon tako na. Kalon ka? Bulanon ko. Bulanon. Sa diyan siya naglakat man? Wala, dito siya sa pa, nagkuha siya mga uwang. Mga tahon. Wala din Kuha siya. ganas, gumad pa. Okay ra nga wala siya kay di man po siya ang akong tuyo. Kisa rin, Ikaw akong tuyo. kisa rin, tudyo. Ikaw. Adya ba sige? Mauwaw mo sa taan na. Istoryahe. Lagi. Kanang kuan ba kanang mapulis na magpupuhon. Huwag mo ko nang utanan ni mo. Huwag mo ko nang utanan ni mama si text nga si pagitag helmet. Adya ba sige? Adya ba sige? Adya ka nga na. Wala lagi kanang Balo ba sige na ho nga na kuha na ko. Manhiter na ko. ano man. Tagam di ko laki. Gusto ba kay laki nito nga. Tagam di penting ka palakiro. Ay kabala ka kay ako dili ko nga na. Ay. Laki. Suntian ta ka dili ko nga nga pagka lalaki. Gugmaon ka mas pag nakasalayo. Hoy, istoryahe. Istoryahe kayo ng mga spell. Istiyahe ha. Pagkadabaw isa mo wala man na sa buhol na. Bibilas buwal na kanang dunggay mo sa ay yung askal kanang maot kay kanang lagong big mata nga DJ na. Sibo. Ito na masuha din eh. Mo ba usul na na drip. Samre ka na rin sa buhol. Nag-training lay ko kay pulis ba ako. Gusuntan ako ba nga. Bato na kayong ilaw, rag whistle. Ninuod man ni bayaran. Anya, unsa man okay ra sa imo? Ay, okay ra, basta tinanong lang ka. Nya, sugton ako nimo. So may kaya to, ano oras? O ba? Salamat kayo ha. Ay, okay ra, ay. Okay ra, kadyo. Pag-amping na ha. Kung apas ra ko sa Davao. Apasa ba dito ko dyan? Dito just pet mo ba? Katrinin niya sa pulis, ha? Mo apas ko niya. Oy, just pet, mingawon ko mo. Mingawon po ko nimo. Just pet! Ayaw mo tayo paguyab yan, doy. Ay, picture ka kayo paguyab. Di lagi ko mo kuyab dali. Ikaw ra ko kuyab. Sekarang mga pulis, madalit biya. Di ba dungog? Tayo na kayong barko. Tayo tatakaw. Di lagi ko mo kuyab lagi. At siya naman naman nagtigal-tigal ako, na! Di lagi. Diyan ang patayin mo, ang Higugma ko ikaw.
Kaliwat sa kagtugon mo, ha? Unsa ka rito? Uy, sawa ka, dahil kasi kang sakit dyan nga. Kabalo ka nga. Nagalagay nagatulog ng mga tao niya, oh. Di magod, sir, kay. Huwag mo gulis ko akong trato niya. Layo. Trato siya sa layo kay sir. Asa niyo trato niya eh? Tara sir, rapit na gabayak. Tapos pantalan, sir. Oo, di teleskopyo, pag teleskopyo ha. Kaya kamay namin maklaro niya eh. Ano? Salamat kay sir. Lagi, Doy. Ajaw, pang tao ko ada, Doy, ha? Ajaw, pumunta kayo na. Tinanong ba dyan mo, Doy? Usap, istorya rin. Hoy, kaya istorya magahina eh. Ikaw lang sa... Alang-ala, sir, nga. Masyagit pa ka nga. Doon naman kayo. Dito sa studio. Doon naman kayo akong uyap. Alang mo, masyagit pa ko. Ano yung siguro ka? Kapitana ka? Oh, bangas ka. Huwag man yung patim out. Huwag man yung sutsuwa. Huwag may text. Gimingon, tawag kong Gisper. Nano ko Gisper? Nano ko? Dapaw. Ako nahuna, nalagyan po buhol. Nainumduman ako nga. Hinumdum ko dito, kaniyang. Dito ko sa panglaw. Ituyo ko dito, ito ko sa chocolate lain ng chocolate dito, kaya naghanap ko bigas, bigas na yung chocolate dito. Gisper, kung inaot nga okay ka karoon doy. Ako doy, ito yung ngawag na hon. Di ko. Ay, Gisper. Ayo! May, o saman na to, Long, o saman na to, Long. Ako na si Lulong. Ay, Long, Lolong. Lulong lang, ay naglulong. Usa na to, Baka, postman ka? Ano kay ko suwat Saan ng suwat? Alam ka din mo, alam ka na mag-alam ka na ako. Last na ka. Na. Sige na, basahan na lang mga suwat na, kaya ako si Mr. Postman. Oh yes, wait a minute, Mr. Postman. Yay! Hey, Mr. Postman! Ano may politikuha nga pa ko kayo. Jale kayo. Salamat kayo, Long. Wait, kapayas! Ako masahon. Niliter siya. Ako masahon kini. Ani ako kabon. Dear Joy, Padayon kong basa. I hope you're in good condition. Ay, kondisyon, di ko pirme. Upon reading this letter of mine, Kasi nakaapan. Kasi nakaapan na suwat. Padayon kong basa. ayaw na lang kong paabutan. Nga naman. Nga, di pa ka lang pabuton. Buwan ka din eh. Pasensya na di ko kana diyan. Sana ko ne. Manong di siya buwan eh nga. Ingon mo siya nga, nagulong na pabuton. Makalibog. Ang hiningi sa tulay bread. Ang hiningi sa pad bread. Makalibog. Ayaw nagkalibog, Joy. Nga naman. Minyuuno na ko din eh. Ay, saan mo rin ako? Unsa! Mao lang to. Imong suwat magtatampo. Jasper. Jasper! Ing na nga na, ing na.
Ingna Jasper nga, gatinunto ka. Ina nga gatinunto ka. Dili ko tonto, basta wala ko nagtinunto. No. Dili. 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 Joy, sa'yo dili, Joy. Amo buhat. Dili. Dili ko kadawat. Dili. Jasper. Jasper. Apti ko takay ka kanina, Jasper. Gatang. Dulanday, sakit kaya na itabo sa kuha. Ay, nakuno ko mo. Magpadanson sa paghuwat ka, Jasper. Kaputa niya. Kani atos tuliay, ito ka na din. Araw na. Gusto may agay na kubuhaton. Apaso pa ba ako sa buhol? Ato pang tubigon. O dinhin na lang ko. O tayo niyo kong katabagan. Inyasuot pagtatampo. Joy.